Oh, ay daro din pasayro di ay nanghamir man pa tao. Are, tayo kay pare. Palon mo. Di. Oh, tukasin pa rin. Manila. Kami magaling pa kami ng mais pare. Gagaling pa kami ng mais. Oh. Shout out pare. Shout out pare. Shout out. Shout out oh. Ari tama ta dare kay mingaw man akong kauban driver na. Puslari oh. Puslari mingaw bay. Ano inuktok mo ka bay? Sa amin mo ni mapasayro bay? Ay, inuktok dia bay. Oh. Iya, inuktok dia kay maghuwag tas pasayro. Oh, nani pasayro. Ani agi chicks. Nani pasayro Puslari, sunod na ko. Ada. Amo di way pasayro kay dana ni na masayro babaw di ay. Apa yo? Ayaw na og bay. Lakos na bay. Oh, na pasayro daghan oh. Usa ka buok.